Mihunong na usab ang mga kalihukan sa lalawigan sa Bohol kagahapon kay ang katauhan nananaw sa away nila ni Manny Pacquiao ug Pacman-Thurman. Bisan ang mga tricycle drivers mihunong usa pagpamasada aron makapwesto sa pagtan-aw sa panagsangka ibabaw sa ring sa duha ka mga banggiitang boksidor. Sa usa ka gamay nga TV screen sa Maria Clara Street, Tagbilaran City sila nagponsisok. Walay lingkuranan, maong sa simento sila nagyaka. Samtang kining mga babay nga tuwa sa Pikas Building ni tana usab bisan og layo sa TV screen. Giagwanta sa mga nananaw ang pagbarug ug ang kainit sa adlaw hangtod mahuman ang duwa aron lang masaksihan ang performance ni Pacquiao. Ang tanan wa maglihok kay di sila gustong ma-miss ang away. Concentrate gayud og maayo sa TV screen ug mag-react kun makapuntos ang kontra. Unya makasyagit sila sa kalipay dihang midaog si Pacman batok ang Thurman. Sa gipakita ni Pacman sa iyang away mas gidaig ug nagpabiling the people's champ si Pacman sa kasing-kasing sa mga Bol-anon.